Kita na nimo ang letter dia. Down. Kalau mo pila. Diba? Di ba? Ayun no. Ang gagmay nga letter, it means mao na wala nimo gipanggamit. Di ba? Kita kana gagmay nga mga letter, Oh. di ba? Oh. Wala na sila ipanggamit ato. Kung mo dagko na it means mo na atong ipanggamit. So wala tayo gamit ya, di ba? Oh. Purom na gagmay. So asam tayo sud. Juliet, di ba? Juliet. So sige, dalhas yas Juliet kaya pong nas alpha kato. Kanang So dadon mo kanang araw sige. Alpha na. So sige. 1. Sige. Di bisita. Bravo. Charlie, Delta, Echo, Foxtrot, Golf, Hotel, India. Juliet. Oh, Juliet na ka. Oh. Imo na siya Accept. Sige. Accept. Oh. Tapos man mo enter. Tapos Enter. enter. Oh. Mata. Ayun, Juliet. Dako na, di ba? Oh. So it means na siya ato na gamit down down ang papel. Sige ba? Sa diha. Sa may itong ikang gamit diha. Iyo. Dako ang yun, no? Oh. Oh, so kay iyo pa man taron. Kanya na nato delete. Pag delete sa'yo, saan pag delete sa'yo? Dalon niya po siya. Kanya pa nimo sa sayo, imo i-reject nga enter. Ana ra gyapon. Okay na. Nya kay iyo pa man taron. Oh. Minor lang sa enter lang. Balik na siya sa katong menu. Mara na siya pag panang nag-text pag setting station. Okay. Gamit na kay muhang yung pala trabaho. So na pag-on chip meeting sa barko. Wala ko ma-sit ang station. Kinahanglan i-set day, kaya po yung sige ni. Imo. Diin mo dapita kay para makadawat mo weather forecast mo punin mo gamit. Di ba? Nanatay sa computer katong expose. Pero naam gyapon ang text required niya po siya. So ay nakas N kay mo naman, di ba? Oh, J. Si dala na po siya. So katong araw. Si Pag unang tuplok ka ni mo ni A. mo na alpha na. Alpha na siya. So sunod mo tuplok B. bravo na. C. E. Enter. Si in nag-print ready. Wala, okay na. Okay na. Wala siya. Wala siya nag-text.